Kaon na ta guys sa atong linungag nga mais. Ito parisan sa atay batikon sinambargat style. Sige. Nakita niyo? Sili espada. Mo yung kapawagtang sa lang sa guys. Latsmia TV. I-subscribe na to ang Latsmia TV guys. Og Versusa Family Vlog. Ano sa ninyo kalimti guys? Consuelo TV. Consuelo TV. I-subscribe niyo guys. Yung ano sa kamotes sa amo galingon nila mo sa bato. Mga kalaan na galingan ba? Tapran dayon sa ako mama. Dayon. Malung agon. Tayo. Sili espada pawa sa ngingig. Ma-feel good nimo ang lasa sa imong linuto. Basta hinahina lang nimo nga kayo ba. Nagluto nimo sa batikon. Absorb yun ang timpla. Mais yun mais yun ang pino ang tirada guys. Ang iyang sauce sa imong giluto mo'y ibahog. Swak kayo.
Dili siya lata. Ito ragid na ang timpla. Naagid siya sa batikon. Basta ang imong kayo, dili kayo kusog kanang igo-igo ragid ba? Ginam-ginam nimo ma-feel nimo nga batikon gid nga timplado. Simple lang ang pagluto. Magsuwa kag ahos. Gumbay. Ang gisahon. Isunod ang batikon. Tabunan sa kadiyot. Ni kaman patisan, gamay. Ay, nakaw kung ano. Ngayon, bukal gamay. Ako nagbukal. Katong asal nga imong gihiwa. Imong tipon ug ang patis, no? Tabunan sa kadiyot. Dayon inigbukal na. Imo dayon ilunod ang tamatis nga green pawa sa lasmo. Tuhop yun ang iyahang timplada, guys. O ang kadtong patatas. Kaya ang kadtong patatas mao to siya mo balansi sa timpla kung naparatra nimo, nadaghanan nimo patis ang imuhang timpla. Ang patatas mo ay mo adjust kay iya man ma-absorb ang kaparat. Pero yun ang mo pala biyan ang kaparat, guys. Bala ang tanyo mo. Ano na siya? Awa. Ihamol na yun. Nagtanan mo maluto na. Batikon. Mga pagatas. Imo na ibutang ang atay sa manok. Unya, pahinayan ang kayo para mo-absorb ang timpla. Kaya katong atay sa manok, gibutang ka naman ito na ground black pepper. Humot na siya. Ang resulta na, guys, atay batikon sinambargat recipe. Sinambargat style. Dapat ang sili espada, guys, half cook na gyud. Para i-ingkit nimo magkagumkum. Ma-feel nimo ang juice sa espada. Ato dungagan og kanon gamay kay nakuha nga. Mais nga binuyok. May ito, tolkog kulitog. Bahid sa daplin. Hurot na ko ang katunga. Si Glinda sa mukhaon sa katunga ani ron hurot. Ayan sabaw. Sticky gud siya. Nami kay ini bahog. Ma-feel gud nimo ang lasa. Lasang sinambargat.
Joy. Basarte yo. Nakatumis yung ako na classmate. Di ba na ang buhok ni mo dahil? Dapat di ka muminos sa tulos o sa kasimana. Kaya kung makalimtan, ang imo buhok mapulos uban. Alis to gaday Joy. Hmm? Ang sabaw mo yung kilikitis imong kanon daw. Hmm? Chili espada. Dapat half cook ra. Kaya tayo batikon. Hatag nini, aghatod ni ganihani. Kung sila ito, para ba ko kabayad ani? Ako yung hatod ang bayad karon. Ang ko'y kwartal ganiha. Usa ka kilo. Pares na na, atay batikon. Giblets ba? Ang dukot-dukot bitaw sa mais. Ang kinam-kinam nimo. Lahi lagi. Tuk ba? Bahugan din nimo sa sauce. Sa sinambargat nga atay batikon. Nara ang sili kulikot. Ang imo atay batikon, dili na siya matawag og atay batikon sinambargat style kung may sili kulikot. Tinghanga sa kulikot. Sambargat ang ako simod. Ako yung naging kamay ko. Tinghanga sa kulikot. At yung naging kamay ko. Nahinaygan ako pag-ingkit ang siling kulikot. Sige yung hangas kulikot guys. Agoy tintin. Lats Mia TV. Nahinaygan ako ng kulikot day. Pero okay na. Gawas yung mga singot. Tama yung mga panuhot. Bulhot. Atay. Ang sauce. Nahinay ka na kung pag-angkap ang sili pulikot. This ay, tinghangas ako simod. Ang atay. Buong-buo gid ang atay kay di man mo sigag ukay.
Lahi lagi may tuslo-tuslo guys. Lami gid kinam-kinam. Probuyag lang. Halang ang silikot-likot pero naugin sa isin sa atay batikon sinambargat style. Hangin. Magkawas na atong pino nga sipon guys tong tsikahang sa silikot-likot. Pero probuyag. Okay. Siyam. Siyam lang. Yan ato lang kanyang pagkaluto guys. Pinobre lang ba? Pero ang iya timpla na agyud. Thank you for watching our video. Don't forget to subscribe, like, and share. See you next time. Bye! Bigo-biga. Busog yun, probuyag. Ay kalimot ha pag subscribe sa among channel Yoyong Otero Vlogs. Comment dito, pabuto na ko dito ang inyong comment ug ang like sa YouTube ha. Yoyong Otero Vlogs. Okay. Sunod na sa busog ko. Ano yes.